DSWD-7 may pahibaw nga kutob na lang karong adlaw ang extension sa makakuha sa ayuda sa walang gutom program. Reports John Lemon Chavez Viking. Live report. Gipahibaw sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development Central Visayas kon DSWD-7 nga ang mga benepisyaryo sa programa sa gobyerno nga food aid gikan sa Sugbo ingon man sa Bohol mamahimo gihapong makakuha sa ilang ayuda apan kutob na lang kini karong adlaw Mayo 7 tuig 2026. Ang extension gitugutan alang sa mga benepisyaryo nga wa makakuha sa ilang food packages atol sa Food Redemption Month sa nakalabay nga buwan tungod sa trabaho, sakit o mga emerhensiya. Ang maong pahibalo nag-usab sa una na nga advisory sa National Program Management Office nga nag-ingon nga wa na extension alang sa ikaupat nga redemption period sa walang gutom program. Sa kasamtangan, aduna na 3,641 ka mga benepisyaryo sa rehiyon nga wa pa makaredeem sa ilang food aid. Matod sa DSWD-7 nga kinatibuk ang 25,000 ka mga benepisyaryo ang sakop sa ikaupat nga redemption period og makadawat sa ilang ayuda pinaagi sa government-issued electronic benefit transfer kon EBT cards. Samtang ang tanang 11,612 ka mga benepisyaryo nga aduna na cards nga gi-issue sa Universal Storefront Services Corporation ana-ana sa lalawigan sa Sugbo. Mga katropa, palig-una ang immune system pag tumarog Santhone Vitamin C ang non-acidic alkaline vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas kini ang inyong katropa John Lay Viking, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.